So guys, mazumbuntag na tantanan, bako na patag sa jo, kay maning kakay. Alas 4 nas kabuntagan. So makamata na mga jagog alas 4 kabuntagan, guys, nagtuod naghang mata. Tinuod. Hindi na gud nagsija magkuan. Nagtinuod na gud ning mata ha. So mamotos ko sa ang turon. Sa dutag bakod. Unja. Mamangkag pamangkudan eh. Hapa na siyang pang panen. Hasa na siyang ipang bagag ni lumpia wrapper. Huwag na natin siya ibagag. Malangan pag samot. Kalimot ko gabi eh. Haman ni ibagag ng sisadaan. Kaya rin. Dali rin ba? Teacher's Day kaya rin guys. Ang si Kimi hapon, nagpapalit si Jagingani. Nagpapalit si Kimi o Gingani guys. Kaya na. Kahit isang hiatag si isang teacher. Tagaan ni Kimi isang teacher o buwak o gani, chocolate. Isang ibutangan dali na. To Ma'am Lady, I love you. From Eliakim. Cute kazo. Ano isang ihatag ng teacher anja. Kuhan kay mag programan anja sa eskwelahan. Karang buntag. So ito pang mida to. Please. Daplin mamalidya. Masarap pamangkagan guys. Mata nagang partner in mata nas papagabaril. Una ko bakod kay mag-alarm ang kong alas 4. Pero di pa makatingog gag-alarm so naghang mata ni kuana ni buka na. Sana sa pagbungkagan kay rong dali ra inag kuan ba pumoto sa saging. Mama ni favorite sa mga bata turon. Sa maglapog tag sa 60 ka buok, 50, 40, depende og nay daghang saging hinog. Kung luto kong daghan pero gamay ra maluto. Hurot ba dya kalau sino pa usahay pud ang mga bata gamay ragbahon. Depende malagi po na kung na ipabawon ang ginikanan ni sa baja rong panahon na hindi baja tanan makapa bawas mga anak. Importante na iluto mapabawon. Diya gani ko isa ka kanang diya gani isa ka bata na to nga palit na og palit og sedaan ba diig sa manok pamalig sa pagkugling sa manok. Dada sa bawon ang isang bawnanan dahil isang bawon. Una mo ko sa lupin, matangin naman ito susad sa mga nanan, o kabnidya. Isang luto, isang saksakan o kamuti. Isang ina, nga na po ko sa unalong, ang luto mo, eskwela. Na po'y saksak kamuti, or di gani ka ng saging. Nabitaw saging nga, kuan, tagtaron, hewa agagmay sa mo ipaibabos. Luto, arbulaghan ang luto, binangag. So yan na, may sa una. May among bawon. Patungan ang bugad. Lamat ng tao. Kung nagsasaw na, nagsasaw kalami ka Diyos kumati, makabawang ka bugad. So, swerte ka ajo, ang mga bata nga, makasadaan og lami. Kami sa una, grabe na kasi namang lipad sa makasaga, bikuan. Sabi itong, panagsaraman sa una, guys, makasadaan og mga hapdug. Kaya mga man og, sa una, grabe na din ng kuan ba. Sa mga panahon, sa mga kuan. Hindi nag-eskwela. Aksik na. Sebab nag-lumpia rapir. Luwi ba dyan guys, kaya ibang mga bata nga. Pagbawon, 5 pesos. Nawa na yung tagi-partner. Manang kanang ako'y iskindi nga kanang ano bitang buslot sila inagbira na sa freezer. Ang ipanghatag sa mga bata. Ang ujon nga bitang magpapalitan sa kuan sa mga naman po ang inag pila may mga bawon. Ang 5 natin palit ako turon. Mga tagaan o juice ang tagagis hindi nga nabitaw na nga kuan na kay nasa hay labi na ka na mugahi na siya sa mudikit sa kanang kuan
freezer, mabuslot sila nagbira na, ha? Ngunit abot na to, na eskwelahan na binagkuan na mo, kuan na siya, mo na mo hijos. Mahal na may panghatag sa mga bata. Nag-uban na po ka nang naikuan na isahay nga mabuslot. Ano na, mga puslas, mga bata, malipay yung taon sila. Natagaan. Mata na po sa mga person. So, guys. So, dada guys, naluto nag-amang turon. Dada na amang nanggi sudlan ang mga kuya. Silahan yung bawang tagduha sila kabuok. Mahal naman ito silang eskwelahan. 12 na ni. 12 pesos. Padadaan naman sila bawon. Kaysa mo palit padatong eskwelahan. Yes, no? Tagsa sila kuya Kinkin. Tagduha sila. Hagi mo kintan ako. Ano mo? Guniti ka kuya. I-give me kuya na. Ikaw. Karong tataad guys. Manglarga na pod mi. Kimi, nag-ilis na ka? Sige na, dali na. Ha? Pagwapa na magmajing gamay guys. Agi mong kuan ihatag ni teacher. Para to. Ato daga mong ulitaw nang saan naman yung murang unggoy ni tungko. Yeah. Kuya, wala naman lagi kang mangkin ng tungko. Na-toothbrush. Na-toothbrush dari guys. Aral na jo pag imututbrushanan guys. Ito man tagadtoy kuan. Nababo. Diyan. May tanaw ko kin. Pugi-pugi na ba? Yeah. Tagas ang pagagbuhok. Ang dali. Ay, aho, mana, yan. Ito sila guys. Taram. Ito na sa school. Ang mga chikiting. Pagdali yan, uniform na picture mo. Labi. Labi, iya to na kaya itong picture na. Labing gala. Aga mong bigay. Bera na pizza Christmas. 1, 2, 3. Ada na may eskwelahan guys. Dahatag ng kimi-kimi ang isahang flowers with chocolate. Na program sa mga chikiting guys. Sila kimi to. Sila kimi na to to. Sila kim na to dakit. World Teachers Day. World Teachers Day karon. Nag-program sa mga teachers. Happy Teachers Day to all teachers. Oh, sige te. Guys, nahuman na og celebrate sa ilahang Teachers Day ag mga teacher na skimin da nanguli nami. So mulakaw na pud mas pagabrik kay manglakaw sa mis pagabrik kay to may saging abayran. Mapalit na nagsagi sa magkaigla. Buwa kag ihi. Insay mo nahanggaban pa? Nge. Grabe tisoy mo tubag. Waiti. So ato sa may karidjat guys kay toy saging ang mga bayran. So dari may mapalit og saging guys. Dari sa mga pari. Okay, bisig na tao. Oh, ningari mi ganina, oi tao. Ngari mi ganina. Oh. Ano lang may alagyan ni sag, awit sang sili dia. Merkano. Karahang udlot pads dia. Ay, magpiki ng manok to sili. Aral lang may ane konan kanina. Sa ngadan eh. Isagol sabaw ba kanina tinula. Lami ag sili uy. Dara ka mang saging abayran. Pila man na? Ano man yan? Oh. Okay. Jara. Unan. Thank you. Okay. Bawi pud kay mantika, lumpia. Kuan-kuan ra pan. Sabot lang. Lagi? Ha? Dada re hangi kuha. Hada den. Kita mas marito ih. Marito. Ya. Sa. Kuasa re. Guys, dara guys. Ang saging. Ito. So kare dyan ang ipakapin. Kaya dia.
So na guys. Hagamang pinalit nga banana tulo aduha ka bulig ipakapinan mig bulig gamay. Nara guys hagamang mga stock saging. Nami daghan daring stock saging guys kay gamon na mungkuan kanang naay turon man jud may hang baligja. Da kanina mo ni katong ang mga pinutod ato sa likod. Mga tundan So kay man ni sa kauban. So kini kapapagabril ni bawo di sa ni jagikan. Sige janing sinikbot bitaw kana. So kani mo ni ka mga pinalit kini among aning kaugalingon nga ani kani nga bulig kando ka bulig. Patining tunda naman ni kaugalingon so kere tulo ka duha ka bulig nga gagmating si jaog kanang naibunga kanina. So man jang gihatag ni jaog 150. Pero puhon og makuha na ni guys punan ra to na. Kuha na siya. Ingano ano ijang ihatag mga brato nagdabos agi jahang saging aron naghana ka jud jang saging guys kay bawo mo tagpila na lamang kilo tag 8 pesos ag kilo sa saging karon sa harto nga punan si Japon og makabalik ja na pugod si jahang saging so nga na mayamang kuan guys punan na mo si ja anja kay sabot ron pud siya kay mamuhunan pa man mi kuan mamuhunan pa mi og mantika og lumpia rapir no so igo-igo ra jud pud bawi ra so sabot ra jud siya na mo guys kay bawo man siya sa ikuan kay bawo man siya amang mamuhunan pa mig mantika ug kanang lumpia wrapper unja basta kay nalagi pa ginagmay sakto-sakto ra gud pud kuan po sa tangkahaga bahala na basta kay di mga lata kay sa mga lata kay das nangagi katong isang mga saging nangalata ra jud isang mga saging kay nagdabos man pug amang saging dari so siya may nagkuan nga ibalik sa lagi ni isa na laman lagi ipanghatag og isang ipang kuan og barato isang ihanjag og barato okay ra pud ay puhon na to puhon og mahalin na tong katong ijahang nga kuan saging kabaan ka birthday nagamanlanggam guys kabaan tapos na pagabres ang mga kuan kandingan tapos na pon mini lasti soy guys ano mo kasoy di ka pangitag badje haba de asoy kaya magapangitag badje di pa ka pwede mo kuan kay bibi pa ka o bata pa ka waiti okay ra ka de waiti need pa dyan sa purga na guys kay naan ang gibarot pag ijahang balhibo need pa ka purgahon kay nang libarot pa na imong balhibo tisoy di pa ka pwede manguansoy kay bata pa ka mga kuan pa ka pwede mo paliwat mga February pwede na ka magpaliwat na sige ba pagawa sa ijahang kuan soy di pa ka pwede mo paliwat kay bata pa ka sabot nanay mong amo soy si Tisoy o si Whitey aman ang person kay hapon na tala soy what's up soy dari soy sunod na kon soy sunod ra si Japa sunod ra kasa kanal ba yung motor nang sabas tisoy manggukod na magbatsi. Hoy di pa na pwede ni mo Whitey nang sabas Whitey ga. Di pa mangga ka pwede na. Pwede na. Gara Miss Whitey mo pag Mabaya Whitey, di pa ka pwede. Bata pa gani ka. Manghud pa ng tisoy huy. Ha? Di pa ka pwede to Whitey, ngita pa ka gwapa. Patingnan ka. Sa mga gukdo na gusaha. Dala guys, kauli na mo ka, tuzong kuan pa yanan. Na, mau lagi pud. Kuya man gani mga kanding guys, kay napon sila leader. So di pa ni na mga abuhian ning ilahang leader, di pud sila mangulik una dadto. Kay kani mang leader may maguna dadto kuli. Kaning ilang mama. Buntis na ra ba ni leader? Kala ka lang busog si leader. Ta, sana. Awan hanan nimo. Busog buyag pa. Ha? Ngani lagi. Data pa na sila ako anong purgahon. Ano magasawa naman ni mutulin? Baka naman ang gibuhian.
Ano, nunod na silang papagabring. Kinahanglan ka dyan, asundan kaya masabod di matulin. Shh! Nge! Dari mis kamalig nila. Lagi sila kamalig. Ano yung ilang kamalig dani? Ha? Puhon. So, dahil na guys, silong na sila. Kinahanglan ka dyan sila pasilungon. Kaya labi nagmubunag agawan. Luoy! Si Tisoy ug si Whitey, ator ko sila dito. Ito pa din ang silungan kay hindi pa sila pwede ipos mga badji. Hindi pa sila pwede hilabot sa mga badji kay mga bata pa. Madaot unja. Barabi. Hala magamay nga iring. Hala magamay nga iring. Hala mas andaya, luoy lang mas andaya. Daya. Abtika na itong andaya, ang abtika. Di man ka pwede buhian kay maglaag ka karsada, delikado. Narakada na ha. Naraka ha. Narakada ya. Narakada ni. Narakada sa imong kuan pwesto. Sutra ba jud? Narakada na kay mo di ka mapia. Di man ka pwede buhian. Ilaag ra nung kana mo ugma kay may klase. Laglaag ta.